espiritu nga idiretso na lang nato espiritu sa Antikristo. Ang espiritu sa Antikristo kana bang supak na siya sa krusada gyud ni Kristo o sa iyang iglesia o simbahan nga gisugdan. Correct. Anti-God, anti-Kristo. Sa to pasupak na sa mga pagtulon-an ni Kristo, supak na sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Correct. No. Unya naa na gi pasabot sa 1 Juan 2:18 ug 19 ug unsa ng Antikristo. Ang Antikristo kanang nibiya sa pundok nga gisugdan ni Kristo. Pundok. Oo, pundok ha. Nasa 1 Juan 2:18 ug 19. Kano sa man ay nagsugod ang pundok nga gisugdan ni Kristo? Unang siglo, no? Mga 30 or 33 AD. So kung dunay mag-claim nga awahira na himugso nga grupo, pasaylo ako sa bag-ingon sama sa piniling nasod 1957 lang. Klaro nga dili ni mao ang gisugdan ni Kristo. Pero karon dirita sa ilang convincing power argument kanang ilang mga maayong buhat, no? Kanang example pasaylo lang gyud ko kanang pagpangupya og teaching sa Biblia. Dili man gud na basihan tungod kay nangupya ka, tinuod na ka, no? Kanang kwarta bitaw nga piki. Gikopya man mura man nagtinuod tanawon. Mura gyud. Mahuna-huna ba nato nga tinuod na kay nakopya nimo? Pero hinoon dili gyud tibuok makopya ang tinuod nga kwarta kay naa man ay gipangbutang sa mga authorities ang Central Bank nga kung wala mo ato piki gyud. Di ba? Is ilahanan. Dayon usa sa ilahanan gud nga sa matuod nga iglesia gasugod panahon gyud ni Kristo. Panahon sa mga apostol. Correct. Dili mo pasar ang Seventh-day Adventist kay 1863 ra nasugdan sa Amerika ni Ellen White. Bisag nangupya sa teaching sa Sabat o kosher law sa Biblia. Nganong dili kapasar kay usa ka timaan nga nagsugod panahon ni Kristo, dili na nila maklaim. Kay 1863 gud Amerika. Samtang ang kang Kristo nagsugod yun sa Jerusalem panahon sa mga apostol. Then karon kadtong gihisgutan kaganina ni Brad Eddie no sa piniling nasod nga dili kuno makopya ang batasan ni Kristo. Now, wa ko'y nabasa diri sa Biblia nga kung mangita tag litra por litra nga dili makopya. Pero mao yun kung dili gyud tibuok makopya. Kay kinsa ko'y makaparehas sa pagkamaayo ni Kristo. Di ba? Pero walay giingon nga dili makopya ang uban niyang gipangbuhat. No? Okay. Now, unsa akong premise ana nga pwedeng kopyahon? Si San Pablo naghisgot nga bisan ng yawa gali magpakaanghel sa kahayag. Okay, sa man ang kahayag, di ba si Jesus Christ? Correct. Ito pa, pwede rin kopyahon si Jesus Christ. Pero sa ako nang giingon kaganina, dili gid siya makopya sa tibuok. Correct. Kaya ang original Kristo man yun. Di ba? Nganong dili makopya si Jesus sa kinatibukan, kay anak siya sa Diyos, Diyos siyang nagpakatao. Dayon, kung dunay magpaka-Kristo-Kristo pod, dapat iya yun ang mapamatud-an nga Diyos siya nga nagpakatao. Correct. Oh? So mao na nga dili makopya si Jesus Christ sa kanatibukan, pero pwedeng kopyahon ang iyang mga maayong gawi, pero pipila lang. Oh? For example kanang pagkabuutan. Oh. Dili man ebidensya kung buutan ka ang imong iglesia, mao na ang gisugdan ni Kristo. Correct. Pamatud-an sa nimo sa kasaysayan. Di ba? So mao na dayon kanang katong ganina naghisgot si Brad Eddie og libreng tuition. Pananglit ang atong tinuhoan nagpalibre og tuition. Pruweba na ba na nga tinuod ka nga iglesia? Murag nahimo man na ni Eliseo Soriano kay sa akong nahibaw-an ang iyang simbahan naman kuno siya butog tinuod ba na siya eskwelahan kunong gihimo ang butog na pa ba na nga libre ang tuition. Pero dili ta kaingon nga tukod na ni Kristo kay klaro man na nga 1980 na nasugda ni Eliseo Soriano. So mao na nga dili pruweba nga makopya nimo ang teaching sa Biblia tinuod na. Kinahanglan mo pasar sa ka nga mao ba na gisugdan ni Kristo. Na karon dirita sa Katoliko. Pero ato pong iklaro nga ang tinuod nga iglesia dili ni nato sabton nga hapsay gyud ni tanan ang mga sakop nga but pasabot nga walay maghudas ani kinaamang gali usa sa 12 lang. Buti pasabot napoy mga salawayon ni kay basig maguna-huna sila ba nga mao na ang Katoliko pagkadaghang buluyagon na. Pruiba ba na nga tungod kay daghang buluyagon dili na tinuod?
Now, nasa Jeremias 5:26 nag-ingon diha ang Dios pagali nag-ingon. Daghang daotan sa akong katawhan. Jeremias 5:26. So dili ka kaingon nga tungod kay daghang daotan sa katawhan sa Dios nga piki na tong iyang katawhan, ang iyang gingharian. Now, nganong naay mga daotan sa Mateo 13:24 hangtod sa 30 nga naay yawa, nga maninintal, nga napoy magpatintal. Mao nang gihulagway diha ni Kristo nga ang iyang gingharian sa yuta na ay bunglayon tupa mga sagbot og trigo. Maayo og daotan magduga na og pangtubo. Mao nang giikatingala nga atong simbahan ro naagi makitang daotan apoy maayo. Ang mga santos, labi na ka ng mga deklarar klaro. So mao na makita nato simbahang Katoliko na mga sagbot napoy trigo nga mao na mga balaan nato Brad June. So mao na nga kung muingon ta nga dili na ang Katoliko kay wala gani dili na madinawaton kay sa ilang misa gani dili man pangimbitahon ng ubang relihiyon nin pawalihon. Okay, now kanang pagka madinawaton gud dili man nabot ipasabot nga kung wala tay programa ngayon ana nga sabto na nga dili ta madinawaton kay depende man na sa hanay gud sa atong programa. Kung magmisa ta naman tay rubrics nga gisunod. Sundon po to alang-alang atong usbon ng rubrics i-violate na po natong balaod. Now, kung maghimo ta og kanang sharing sa ubang tinuhuan, maghimo ta laing programa ana para sa nang mag-invite ta og dialogue. Nagihimo na sa tong simbahan. Bisan ng Santo Papa gani na asay katong nakita nako nga niadto siya sa ubang mga pagtuo nga nakig-dialogue siya, nakig-istorya siya. Kana nga mga higayon mapakita nato ang dialogue nga magka-istoryahanay kita. Dili na ingon sabton nga sa misa kun ang hanay ang programa naman ko, nakahanay naman ko na alang-alang imong usbon tong programa sa misa. Nga ang programa sa misa, duha ra man na, nabahin man na sa duha, Liturgy of the Word of Liturgy of the Holy Eucharist. Ang Liturgy of the Word, basahon ng Gospel, dayon maghumili ang pare. Dayon ikaduha, kana na dayong Liturgy of the Holy Eucharist. Mao man ang instruction ni Jesus God. Kaya nagingon siya nga, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Kanang banaang panihapon gani nga gitawag na tug misa karon. Liturgy of the Holy Eucharist nga ipakaon ni Kristo ang iyang lawas ug ipainom ang iyang dugo. Kay sa Juan 6 nag-ingon siya nga akong lawas matuod nga kalanon, akong dugo matuod nga ilimnon. Nya kung ato nang idiretso mao man ang Eucharist. Okay, so mao na nga diha sa atong misa dili na to usbon kay og moingon ang piniling nasod dili mo tinuod kay dili man nimo miimbitahon diha nga pawalihon. Now kung gusto mo og dialogue nga magistoryahanay ta maghimo tag laing programa. Ayaw lang may tawag dili mi madinawaton. Okay, now so mao na depende na siya sa hanay sa programa. Okay, dayon napay gihisgutan diri kanang madinawaton. Okay, pinili kining pinili kumo kay gagamit sa pulong pinili tinuod na dayon. Dili kay Iglesia ni Cristo bitaw mabasa man po ng ilangalan Iglesia ni Cristo. Kang pili Eliseo Soriano Iglesia sa Dios. Puros man na mabasa sa Biblia murag nawala ang akong kamera diri. Okay, ni pilit. Okay, sige lang napaminaw ra bitaw sa atong mga igsoon. Okay, mailhan man ako kay wa magsiga ang suga diri sa kamera. Mupilit ng atong matingalaw niya atong mga listener ba. So ako ning tiwaso no. Okay. Si Brad ganina pod lontayaw iya yung hingusga na nga tungod kay ang ilang ngalan sa ilang pundok ra Christ. Muyon ni kag tinuod na kay nituo po sila ni Kristo. Now, pagkadaghang nagtuo ni Kristo pero dili si Kristo may gasugod sa pundok. Di ba? Oh, dili lagi basihan kumukopyahon ng ngalan sa Biblia tinuod na. Pagkadaghang gahimo na bisan ako pwede ko mangupyag tekstos Biblia ingalan nako sa grupo di magsugod po ko grupo. Now karon ako na lang idritso nga naman nga Roman Catholic Church din ang matuod nga Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios. Well, history will show us. Bisan ang pasugo magasin sa Iglesia ni Cristo, nag-ingon sila nga, we don't question the claim of the Catholic apologists that only the Catholic Church can trace its origin from the time of the apostles. Sa ito pa, only the Catholic Church mo'y apostolic. Sila, dili sila ka-trace kay 1914 god. So natugan sila kinoda na. Pero ang ila lang kanang ribatal, nawala man gud ang pagkatinuod.
Kay nagtudlo na magdigmao, nagtudlo na magpagtulunan si Hawa, no? Correct. 1 Timoteo 4:1-3 nga naay pagtulunan si Hawa, gadili sa pagbinyo o ganang gadili sa pagkaog karne. O nga ang gipasabot ana kung sa exegesis ana ang gipasabot ana ni Pablo mga gnostics ba na? Nga mga gnostics gatudlo nga sayop ang pagkaog karne. Mao nang gibawalan jud ang tanan, dili lang kay Birri Santo. Gibawalan yun ang tanan sa pagkaog karne mo ni pagtulunan si Yawa. Din kana pong pagtulunan si Yawa nga dili pagbinyo, tanan po dili lang kay pare. Kay sa pagtulunan sa mga gnostic sa una nga gikumbati ni San Pablo, sayo pang ila kay ang kaminyoon ko no bisan sa atua sa Christianity sakramento, pero sa gnostics ino man nagsayop na. Sayop ko no ng kaminyoon mao nang gibawal tanan dili lang kay pare. Now, karon kanang celibacy nga dili magminyo ang pare, dili na pagtulunan si Yawa. Pagtulun ana ni Kristo mahitungod sa disiplina. Na sa Mateo 19:12 nga adunay uban nga dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Correct. Siya nga makahimo padawata. Gisugundahan na ni San Pablo sa unang Korinto 7:38, maayo man ang pagminyo. Correct. Pero kung moalagad kas Ginoo, mas maayo ang dili pagminyo. Sumo na celibacy, dili na pagtulunan si Yawa. Then moingon sila nga, uy, niya kay katong pope ninyo una si Pedro minyo man. Niya nga nang inyong pope man minyo. Now tanaw na to ang history. Kay sa history kanang pag-require sa celibacy nga gihimo na siyang mandatory sa Latin Rite, panahon ni Apostol Pedro wala pa na gi-mandatory. Ang celibacy panahon sa mga apostol optional, sa to pa dunay minyo, doon na pwede dili. Gani nakita na ko sa history mga 20 kapin ka popes puros minyo usa na si Pedro. Pero sa dihang gibalaod na kay ang simbahan pwede man maghimog balaod. Ecclesiastical law kana ding Mateo 18:18 ang inyong idili syuta idili sa langit ang inyong itugot. And kini galing Bible canon kining New Testament dili man mga apostol may gabuot sa ihap ani, mga obispo naman. Kay kung basahon nato na ang council sa Jerusalem, wala pa nagtuki ang mga apostol. Pila ang himong officially sa New Testament isa kung mag-isgot og old kay dili ta parehas og ihap ana, no? Sa New Testament uyon tatanan katoliko dili katoliko. Ang pangutana kinsay gabuot ana nga kana rang 27 mo ilhon natong inspired. Council of Rome 382, konselyos mga obispo ga decide ga canonize ana. Kung walay authority ang mga obispo, nganong ni uyon tanan mga protestante apil lang pinilingasod kay kana ilang mga Biblia 27 books na. Kinsa may gabuot ana mga obispo, di ba? Oh, Sa ito pa nagsunod lang sila. nagsunod sila nato. Okay, ang mga apostol sa ilang panahon wa man lang mahimo. Kana galing pagbutang og chapter og verse wa na mahimo sa mga apostol. Obispong Katoliko may nangulo ana, di Correct. wa lang koy kopya mo na ko ka site og kada bag reference. So murag okay, Napay gamay. napay gamay. Now, daghan pa man eh. Pero natin lang. Ang Roman Catholic Church nganong natawag sa Catholic, si Obispo Ignacio niadtong ika 107 110 AD, unang bahin sa ikaduhang siglo, disipulo na ni Apostol Juan. Iyang gitawag og Catholic ang tinuod nga Iglesia ni Cristo. Therefore, unsa may conclusion ana nga ang Iglesia ni Kristong tinuod ay Catholic pod. Kay kung hinganlan nimo naglaing ngalan, dili man mawala ang pagkasiya. Di ba? Ibalik-balik na ako ning example. Si Simon bitaw gitawag og Pedro, dili man maduha ka tawo usa ra man. Si Saul gitawag og Pablo, usa ra ka tawo, dili duha ka tawo. Okay, ako Silbert, tawag kog Bobby, tawag kog Veritas, dili ko tulo ka tawo, usa ra ko. So kay ang Iglesia ni Kristong tinuod gitawag man og Catholic, usa ra day na. Then nganong gitawag sa Apostolic Council of Nicaea 325 AD, nganong gitawag sa Roman Council of Trent 1546, then gi-assemble na niadtong First Vatican Council 1870. Unya wala bay authority ang council? Natay president na Council of Jerusalem. Ang council meeting na sa iglesia. Unya kanang meeting dili na mo muhunong sa Council of Jerusalem. Kaya ang iglesia magpadayon sa to pa kung dunay mga problema, sige meeting. Sa to pa sige pug desisyon. Una kung muuyon ta sa Council of Jerusalem, uyon po ta sa Council of Nicaea, Council of Rome, kay puros na Christian Council. Dunay usa ka council nga sila tanan nito dili katoliko. Katong Bible canon. Katong Council of Rome nga nagdeklara ra mga obispo nga ang atong ilhon nga inspired word of God sa New Testament kinirang 27. Di ba? Oh, so ang ila lang pili-pilion lang nila, no? Pero mo nay proof na to
nga naagi authority ang mga obispo. Kay kung walay authority ang mga obispo, dili dapat dawato nila ng 27 books. Kay ang mga apostol dili mao ga-decide ana mga obispong Katoliko na nga successor sa mga apostol. Nya nganong valid ang ilang desisyon kay ang ilang authority gikan man sa mga apostol. Ang gahom bitaw ni Presidente Duterte na anang bongbong kinsa nasunod, history will show us authority of the apostles nasa mga bishops. Sampol kana Ignacio kung natong gihisgutan sa miaging discussion na to, disipulo na ni San Juan. Si Polycarp, Katoliko gihapon ng obispo, disipulo gihapon ni San Juan. Si Irenaeus, disipulo na isa ni Polycarp nga ang iyang teacher si Juan. So na ay connection. Niya karon kinsa may paminaw na to, si Felix Manalo. Sa iluwa lang ko wagali kakita, kadungog bisan sa kahagaw-haw nilang stingog sa mga apostol. Pero kining mga obispong Katoliko katong mga una church fathers nakita gyud nila harapan ang mga apostol. Dili ra ko taman daghang salamat. Kay last na lang nimong last na nimong. Salamat sa tanan no. Okay. Kato lang bro. Okay. Imo Brad Jerry. May hapon sa tanan, daghang salamat sa maong programa. Gi-acknowledge po nato, gi-invite po nato ang ubang makaigsunan nato mga nakalain-lain mga defender diha nga mo participar po diri sa atong programa sangka sa kamatuoran nga sa matag adlawng Domingo. Daghang salamat may hapon. Huwag na po klaro magdebate, debate lang pay bawo nato manager. Sa imo Brad Ide. Wala pa may nakakuan. Wala pa may Brad. Sila nga mo gusto. Okay Brad Ide. Imo Brad Ide. Okay no? Hinaot nga Sorry ha kamong mga invite na to tong mga tanang relihiyon no? So bang mga grupo pundok. Labi ito mga pastor sa born again. Dapat mo rin mo diri kay sige. Birahan mong banal. Digi mo kadipinsa sa iyong pagtuo no? O ubang pang relihiyon no? Ari mo diri kay libre man ni walay bayad. Base sa Bible dili ko mo Kuan dili ko mo ay mga basta kas Bible lang ta. Bible lang. Muna nga kato ko bang mga relihiyon nga gusto pong o ipahibalo pod sa amo ng kamatuoran o sa mga naminaw, ari mo diri kay wala ni bayad, libre ni. Asa po mo mangitag registration nga libre nga way bayad diri na sa DXDR igsoon. No, tanang relihiyon ay mga pastor nga depinsor nila niya, ari mo diri para pod madungog pod sa uban ang inyong mga pagtulunan. Okay, Brad, daghang salamat Brad Ide. Si Brad dengan salamat to ako itimbaya ang akong suod nga higala John Piala nga kani gyud mo siya may tinuod nga naagid ang Ginoo ani kay makapakita mo gyud siya og mga katinglaman puro buyag lang. Salamat po. Okay, daghang salamat Brad Toting. Og mao kadto ang atong tulumanon sa sangka sa katarungan. Uban sa atong manager kang Sir Edgar Dagomo, uban sa atong technician kang Sir Expedito Taxi Lumba, kang Magdayo, atong radyoman si Ma'am Romaldo Aperdo. Ingon ta daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa sunod Domingo pohon kini inyong tigdumala si Brad John Banal alang sa Catholic Faith. Tatak RMN.